kay gahi kasi yan. Ini tumugutugan niya pag ako sa ako. Pinakadugayan namin ni Iro, guys. Hindi magsuhol naman tagtaw. Asa na ito isod na naman nagsaguan ka ng tawag na ito isod na ito siya og karton. Mabay tuy. Tuy. Namaligya pa ko kay skin dito eh. Bumulaban ka. Wala dyan ka mulaban tuy. Tignan na kayo mga pahuway na siya mag-antos. Mag-antos na sa sakit. Luwi ka doon masih tikad-tikad. Laban lang. Laban lang to. Inana si mama ni uli na. Uli naman si mama god. Dili ko ng matugkuan kay aga mo laging tuy-tuy. Wa na mukaon dya. Wala siyang nagkurug. Mali siya ipainom na ka ng mama ni painom sa unang katong na nagkurug bud siya. Kay di jud mahilo na sinikul og di matambawan namo. 8 years na ni siyang iroa ba? Toy, inas mama. Ha? Di na siya makakita kay mura magud siya ganang na. Wala na siya katarata. Tuy no yan, tuy na mo eh. Ay, duda siya. Uy. Nago pa ka giligo. Ay nakainom na ikaw gamot. Kanang amo gipakuan guys kaning distros ba nga ni jang tambaw kay amo sa mukaon. Ikaon ko na sa gahapon. Paspas mo siya kung ginhawa gulo. Naghilak lagi siya nak. Sipon, sipon. Inom na. Sige, nila mo ni inom, Dri. Sige pa. Nila mo ni inom. Yan na, kay si ate, sige naghilak man. Laban lang. Bubuhay pa. Yan na. Nagiluwa man. Sipon din na. Pangilak man siya. Toy! Titoy! Nalos mama ni uli nas mama man. Kaya na. Inom na dali. Laban lang na, laban lang. Gahit na yan tilnak. Gahit na. Tuy, nasa si mama, Tuy. Wala di naman mo pilok yung mata, nak. Tuy, mama. Halo, nasa mama. Dali na. Bayo na ikaw. Pipayasa lang. Pipayasa. Guys, gahilak ko guys kay luwi ka duma. Makabda na nga na din. Tuy. Kaan pa ko naghapon. Hindi na dyan mag-alaga giro kay maraming kasakit. Kung ano yung mag-alaga giro. Ikan di kong lungsod guys kaya manamalit di kong tambaw. Ako na ito mag-sorry dahil nga hang ice candy. So guys, doon ako guys na sa ni suroy kay arong mahurot ni hang ice candy. Gamay namin noon kay namay naninda namin yung ari lagi dari.
So, sayang po ni, di natin isuroy. Hindi ako na ba dyan kainin, kaya hapit na malas G's. Yung ibang hamata guys, kaya kahila po sa mga alaga lagi nga na sakit. Diya, kalo ni Nicole, nagihuwam. Ha, grabe kainit ang nagwapag ang kuan guys eh. Dito. Oh, Maritza! Maritza, kaya mahalinan ko! Buko salad, buko pandan. Ipare sa imong pan ba? Oh. Oh, dara. Oh. Oh, mo. Kuha siya, buko pandan, buko salad. Tag 10. Parang matilawan ni mo namin na siyang buko salad kaning buko pandan. Kuha na siya, mangga. Oh. Ya, salamat. Shout out dia sa mga taga Julis bitaw. Shout out dia oh. Ya lang ko daw. Salamat. Ay ang basta isa gulan niya kuan. Ha. Pwede man. Bawa sa basta sa sila kinuduhan niya. Oh, pwede. Ala, ganihan naman ka na mo nagihan dito. Sige, salamat. Salad, buko pandan, ug kanang mangga. Ha? Mau jud. Kuan kato na may suki na dito. Hindi, ice kinde. Buko salad, buko pandan. Buko salad. Tambas ubo. Ah. Kuha. Sorry, kuha kay pilas. Tag 10. Ala, buko salad na. Kanin. Buko pandan. Buko pandan. Mangga. Kami na siyang buko pandan. Ang buko pandan eh. Ngayon na siya kaya si buko dun. Tambal sa ubo. Tambal sa ubo, salamat. Ay, naman niya. Oh, ice candy kayo dyan. Ah, ice candy kayo dyan. So guys, smile na siya oh. Gwapa kayo. Kinagwapahan dyan ni. Kadua na gani ko din. Ay, sayo pa gani, buubo na siya kay. Sayo pa gani, buubo na siya. Close every Wednesday. Oo. Huwag ko'y pasalubong kay mamalik na kong ka ng kalamay niya. Ang mga kalamay na kay ng sumbar ba taon ga? Absintra ba itong sumbar gani ha? Hi mami, I love you. Hi. Mulak eh. Ha? Papahak ang nurut skin di. Mas gwapa jud ka. Oh, kanang ginahanglan jud ko. Ay regards ko sa nga tip ni Flora mi Bula na oh, viewers na oh. Salamat amping ti. Amping. Kuanto mga followers ni Flora mi Bula na. Daghang kadto mga followers dari si Flora mi Bula na. Nang hubag ang mata guys kay gahilak lagi ko kay amuhang alaga may sakit naman yung gwapo oh kuani guys followers ni Flora mi Buhlana dia gwapo ka dyan yo di ba follow po mo siyang page guys kato sa tayo mo page Name works. di na tayo sa imong gibuhat
Neighbors Vlog. Ano ka sa mga imo dito mo, no? Ano? Neighbors Vlog. Neighbors Vlog. Oh, Neighbors Nib. Vlogs. Tanawan guys kay muna ni sa Dares wheel shark. Makakita mo sige sa mga wheel shark. Butan ka doon ni. Butan juga ini sa butan siya. butan dito. Muna po si Mami oh. Kani oh mga negosyante ni sila. Ay sorry Maming, I love you. Oh. Sila na tanan. Tulo. Salamat. Kay Juan, ginahanglan tamang ginabuhi. Kabayad ka sa Juan, bayad sa eskwelahan sa mga bata. Inya ka mo sa may inyo dira, ice candy. Hello vlog, welcome to my guys. Ha? Aw, kay bumpat mo ice candy. Ala sarado lagi dire. Ay, alas 10 na, nagsarado na rin deliver. O, ice candy, di ang suki oh. Garo natin. O, sige na, dari ko magpuyo. Ay, sarado lagi Jennifer. Hi! Hi. Skin dinner, may kayo palamig lagi, ha? Mutuhan ako kay gikan pa ko sa Bohol. Oo, kani ulit. Wala naman Jennifer lagi. Wala na, horos na. Ah, Wala si manok. alas 10 pa man. Ganihara ka na, alas 8. Wala sa gamay na lang, oh. Okay, sarado. Ay, di mo palito din sila, ablihi. Open please. Okay, buko salad, buko pandan. Usahin mo daw. Kana, mangga. Ay, magalit mo sa rin. Sorry, please. Kana ang buko salad. Hey, melon. Kana buko pandan na siya, na siya buko jud. Hey, melon. Ayun ang 20 kaya kung pangalakan siya na. Hey, melon. Wala, napay wa panigahi. Thank you. 1 2 3 4. Mangga. Asa mo gikan mo na malingki? Salamat. Taka mo guys, kini salamat din sa akong kumari ya. Salamat. Ang mga amiga. Dala pag man mo. Sildo ba ron? Kay? Pero na bata kay ka. Baka bata magbabasa magpabumog-buhok. Lamat. Ngay, lamat. Tulin ako guys. Salamat ga. Na guys, kanang nahurot dajon. Dahan ka mga nangamalit mga guest. Kasud pa ko ni Nicole kay kuan. Musuri pa ko dapit sa Lutos Resort dito sunahan sa mga kuan ni Papa Eddie na bang mga igagaw. Kasud di sa napi. Kuan na hurot. Kay gipabalit sa mga guest mga sakayoy na kanang humanag tanaw wheelchair. Doon napakuha pa ko ni Nicole kay mo ko dapit dito sa ang mga suki dito sa Petron. Grabe inita guys. Laban lang ta kay para sa tuhang negosyo. Salamat kay kadyo ko ni Kuan, Ma'am Bitani diya sa Germany. Salamat kadyo Ma'am Bitani kay Kuan, sama ko ni kanang nakauli kog Bohol. Salamat sa imong gihatag nga pamasahe pa uli Bohol nja. Gihatag po din dyan ni Nicole pang masahe. Salamat kadyo. Guaps. Sa Germany o si Ma'am Bisminda, salamat kadyo Ma'am Bisminda. O si Jackie, salamat kadyo si Jackie kanang mo-update ra ko nimo. Magkuan, deres ni ko nag-suid na. Adong na pud ko dito guys sa Pikas. Agihanan dito na pud padung ba. Pikas guys, kasada. Bye toy. Diyan ni makayanan din niya.
Hilak-hilak niya ay kay. Kalbiira na ba kang hinilak? Iwa po yung ipaypayan siya na kung kuhan yun. Trip pa lang rin taon. Nagikan di ko nanuroy guys. Uguan niya. Nanawag naman siya nga. Kuhan. Gabi para baka ginilak. Sige ka. Ay, nagilak. Ay, mga apil po gilak. Yan po na lang na siya nga. Bitaw na siya magmahay. Kaya gipalitan na siya mga tambaw. Toy. Patubang nga sa dirinak. Ano kayo gang kasi yan? Ini tumugutugan niya pag ako sa ako. Ayan. Pinakadugayan naman ni Iro guys. Hindi magsuhol naman tagtaw. Asa na ito isid na naman nagsaguan ka ng tawag na ito isid na ito siya og karton. Mabay tuy. Tuy. Namaligya pa ko skin dito yung bumulaban ka. Wala dyan ka bulaban tuy. Bigla na kayo mga pahuway na siya mag-antos. Mag-antos na siya sakit. Luwi ka doon masig tikad-tikad. Just wait guys. Luwi kong Nicole guys kay hilak. Nagingin na nila nga di na lagi may mag-alagag Iro. Hindi ang dami na ito ay mahimo kay ikuha na dyan ang pinangga nga nga Iro. Ako pa lang upahibaw as Kristil. Saan tawag niya? Damunan na yung mata. Ako na gitambalan gabi. Ha? Tay, kulang naman po kasi ako. Oh. Sige, hilak siya man. Kay Kilo kayo makuhanan. O lagi na. naman sa kanak. Niyod to ka? Hindi palo.